Sa sunod buwan na sa ulugo nakapistahan sa patron na sa Opon, Nuestra Señora Virgen de Regla. Apan karon pa lang gisugda na ang pagpangandam alang nini. Gipahig ang tigom tali sa Coast Guard, Navy ug ubang mga stakeholders sa gikatakdang fluvial procession sa imahin sa Birhen. Anang report exclusive. Sa tigom nga gitambungan sa Coast Guard, Navy, Air Force ug ubang mga stakeholders, gihan-ay nila ang mga lagda sa himong fluvial procession sa imahin sa Birhen sa Regla. Gipaniguro nga adunay saktong papilis ang mga sakayan nga gamiton sa mong kalihukan. Labaw sa tanan ang istriktong pagdili sa pagpalupad og mga balloons atol sa prosesyon. Di na usab ang pagpasakay sa mga bata nga nag-edad og 12 anyos paubos. Kini aron malikayan nga mabutang sa peligro ang mga bata kung ugaling dunay mahitabo. Much safer na gyud sa kapangayuan nagmanifesto, number of passengers na dili mo exceed sa capacity. Nanay mga gitawag nato nagpawal na magda og beverage or alcohol. Samtang adunay giandam nga backup plan kung ugaling dunay kakulian sa kadagatan atol sa prosesyon. Giandam usab sa CTMS ang kadalanan nga agian sa prosesyon. Ang fluvial procession ipahigayon karong Nobyembre 12. Samtang nakalatag na usab ang kalihukan sa fiesta. Lakip na ang pag-abi-abi sa mga bisita o apil na sa mga balikbayan. Welcome sa namo sila sad sa event namo on the November 17 tourism night.